Mga kaigsuunan, sa atong panahon karon, usa sa ato ang mga hagit mao ang gitawag nga moral responsibility sa ato ang kaigsuunan, or even in the context of social concern, nga dili lang kita magpakabuta bungol sa mga panghitabo sa atong palibot. Isip adunay pagsalig o pagtuo sa Dios, nga ang Dios nga atong gituhuan, Dios sa kaangayan, hustisya ug ang gugma alang sa katawhan. Mao nga kung kana ang atong basihan, sometimes ang mga panghitabo sa atong palibot is really a call of social responsibility and moral judgment according to the eyes of God. Mao nga ang atong ebanghelyo karon usa kini ka paghatag kanato og kahigayunan. Kaya usahay sama sa atong nadunggan ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpakasala mahitabo gayud if kung ang tao magpabilin sa iyang tinguha sa iyang kaugalingong interes. Halimbawa, nganong daghay mga nahitabo sa atong palibot karon, ang recent nga Tino nga typhoon, usay makaingon kita what went wrong o kinsay angay nga unsay nahitabo. Pwede kita makaingon usahay tungod sa kahakog sa tao, sa pipila ka mga tao. Nga usay makaingon kita nga usa kini kahagit sa atong panahon, nga kung magpasalabi ang kahakog sa pipila, daghay maangin. Nga supposedly, kung atong tanawon, nga ang tao, even kita nga mga katawhan, hopefully we are also accountable to each other. Nga aduna kitay panglantaw, o adunay pagpaningkamot nga kita makatabang sa ato ang kaigsuunan. O dili lang para lang sa imong kaugalingon. Mao kini nga nindot kini nga pahimangno. Mahitabo ang dili maayong mga hulagway kung magpabilin kita sa ato ang tinguha lamang nga maka pang sarili or self-interest. Pero gitagaan usab kita hulagway nga if there is a gitawag nga tinguha sa usa ka tawo sa pagbag-o, ubanan nato. Okay, nato hukman. But we have always the space to each and everyone, for our brothers and sisters, nga matabangan. So, it means nga our faith always naghatag ka nato kay gayunan nga muduyog, mutanaw, ug muuban. Labi na gayud kung adunay tinguha sa matag usa sa kabag-uhan. Ug diyan usab nato makita nga ang Dios nagtawag ka nato sa matag usa nga there's always a room for change, o ang atong choice hopefully tinguha alang sa kaayuhan nga tinguha usab sa Dios alang kanatong tanan ubanan nato. Di lang ta mohukom dayon. O kana bitaw adunay kahigayunan, o kanang kahigayunan hopefully will bring individual to a better or to a better person. So hinaot nga kining ato ang palibot karon, always we are hopeful. Mao nga ato pagtuo usab magdala ka nato sa pagka malaumon. Di kita mingon nga ay wa nay kabag-uhan, ay wa na tapos na. No. Hopefully as long as we have our faith in us, kanunay kita malaumon, sa matag usa nga dili magpadaog sa dili maayo nga mga tinguha, kundili mas mo pakaylap ang tinguha sa Dios alang sa tanang katawhan nga kaayuhan, dili lang para sa kaugalingon kundili para usab sa tanan. O ginaot nga mao kanang ato ang pangayoon nga grasya sa matag usa kanato nga muduyog kita sa kabaguhan sa matag usa, then hopefully ang ato ang pagsabot nga nagsumikad usab
diha sa ato ang pagsalig, pagtuo sa Dios nga mao'y tinubdan sa tanang kaayuhan, grasyag panalangin diha sa matag usa kanato. Amen. Palihog manindog ang tanan. Ang atong magtutudlo, nagtudlo kanato nga ang pagkatinunan ng hulugan og hingpit nga pagsalikway sa tanang matang sa dautan. Ang atong mga pangamuyo karon atong ihalad uban ang kinabubutong pagsakripisyo agig pakigsuod sa Ginoo. Maingon kita, Ginoo dunggang among mga pangamuyo. Ginoo dunggang among mga pangamuyo.